wala choice ang motor kundi ako ang wash na. Pag man ako pang laba manay ako na karong maglaba. As in nga mga tulo ka basket lang, yaduha lang may kabuok. Muna nagpaila nga tapulan yung mga labaduha no. So after ng laban, gas karon basa pa man ta. So lubos-lubosan na natin no. Mag-washing na lang tag